mao man gyud na imo ha. Sa una pa kadaan pa ko. Ay, kuan ako dong. Wala Pasagdiin ako ba? Pasagdiin ako. wala gyud ko na mali sa akong duda nimo. Wala gyud ko na mali sa akong duda nimo. Pasagdiin na lagi ko gasa ko kay ngano. Mo na may makuan ako ni nga trabaho na inani nako kay tungod nimo wala na ko nakita sa imo tanan pagpangga wala. Ultimo sa financial kulang ka mo na mabuhat ako ni inani. Pasagdiin ako biyo unsa ko. Wala usay man pagpangga. Maabot ka tag 38 years, ha? 38 years of loving. lagi. Buta og duha ka anak. Di ka maulaw ni Jamie. Ay nakasabot na sila sa kuwag ako ray moingon na nila. Kisa may mo paso anak mo graduate nag-senior Ikaw high. ay ako. Ako. Unsa kabalo ka unsay mga kuan sa mga tao? Broken. Sige Bart Ay wa ko labot anang mga laing tao diha basta Wala. ako nga mauna ni ako Yun sa ka sa inyong eskwelahan? Gibuli ka kay atong pamilya. Di ka magkuan ana? Broken family daw ma. Na una aba. Pasagdiin na sila oy kay Ikaw kapila na. Tutom na sila sa mga chismis. Ikaw ba kapila na ka ng laki gidawat gyapon ti ka. Oo niya. Nimo kay kapila na ko nagsig pasaylo nimo kay kapila na kalaki. Unya nga anong madawat maghihapon ko nimo. Dawa tungod na sa akong pagmahal nimo, ha? Una gipananghidan ta ka sa imong mama. Nila mamag papa. Siyempre magmamag papa ko kay ikaduha ugangan man ko na. Iko ma, akong panggaon si Ashley tuy buok na kong kinabuhi. Bisan unsay may tawod di ako biyaan. Kato nga panahon ni ingong ka musugod ko nga magkuyog mi ni Dodong, magkuyog mi sa kalisod og sa kalipay. Mao ni karon nanatay duha karon. Nga anak, nga karon ingon ani dagko na maging anak pa ka. Kaya lang magdili na ko mabuhat nga kulang man ta sa financial unsaon ako nang gugma ug walay kwarta. Mabuhi ta puros na lang gugma wala tay kwarta. Dili. Sa una pa unta ka ni ingon ana dili Karon pa na ko na realize ang tanandong ngay ana di ay kulang jud ka sa pagpaningkamot. Kulang sa pagpring. Dili ko mabuhi nga wala koy make up, dili ko mabuhi nga wala koy pahumot, dili ko mabuhi nga wala koy tanan sa kong lawas, dili ko mabuhi unya, dili man na nimo makaya. Sa una nga dalaga pa ka dili man ka maga-make up, dili man ka dili lang nimo makita. Dili makita karon ra nga nadagdag ko na atong anak, diha na ka mugara og pakuan. Basta kulang ka sa tanan financial. Unsay gusto nako? Sa una mahatag nimo pero karon manginahanglan ko dili na nimo mahatag di manginahanglan ko karon wa kay kahatag. Mabuhat ako ang tanan. Puyo na ba kay moabot na pila na lang kaadlaw Pasko na. Isa lang kamerang tulos imong anak magpasko diha sa balay. Dapat ma, dili na gyud mo buhaton ma. Ay mapagkuan ako kay diha ko nagkuan ninyo pangbalo ninyo giskwela ng inana. Di manggod kay ang uban manggod pamilya, happy sila kita si tag-away, mag-away mo Di mo mang papa ang samo. Wala ka binuwang ma. Di unsa nagbinuang day ko? Dapat magkahiusa ta kay Pasko na bago nang tuig. Pasko naman, ani noon nga. Kita Inyong papa kuan na kay kulang siya sa pagpaningkamot. Mao na Nagod. naman ninyo. Nagod padulong mang Pasko unsa na kwarta imong papa wala. O di ako na pa mo diskarte. Dili mabuhi og kuan Dili pa man tama bisag pobre ta ma. Ang atong mga needs de ang akong kinahanglanon. Yung mama kay kuan kayo ba kanang gusto na ikwarta, gusto kuan, mao nang gikambiwan ko. Pila na ko gikambiwan sa iyong mama. Daghan na. Dapat Pero ma. sige lang kay Panjud. di ba na kuan dayon nga muhalang dayon. Ay sig kuan dia do kay ikaw ug kuan ka. So una pa ba? Dalaga pa ka, uyaw pa ta. Bisan mo na muna na akong kwarta. Request ka, balit og panty liner. Settle na ko. Ay maura pud to kato pa uyab mas maayo palagi sa uyab kay mahatag ang tanan pero pag abot ni kami wa na mingon lag ayaw lang sa. Wala may problema akong ugangan. Ay, imong ginikanan. Dawat man ko, ikaw ra man gyud. Sa una, nagtuo na expect gyud ko nga ikaw. Ambot nga nung naabot sa point nga ani oy. Lisod pod kay no nga Christmas na bagong tuig na, Pasko na nya. Di ta magkahiusa, magbulag-bulag ka, manglakaw mo. Wala ko mayon nga magbulag-bulag ka nara man gyapon ta sa kabalay. Nari sa kabalay pero nag-away. Nasa isa kabalay. Og wala ko, napugkas pikas balay. Ay sig kuan dong Og kay mapulaan sa kas pikas balay, napugkas laing balay. Pila day kabalay imong uluyan. Ay sig pagbuot sa kuha kay diha ko nakakuha sa kong panginahanglan no pati na sa mga bata. Daghang kag balay, daghang kag lagay, ha? Una nimo kay sige lang. Ano man mabuhay ang tao kung way kwarta puros na lang kag gugma unsaon nimo nang gugma? Makaon nimo na ang gugma kung wala kay kwarta? Kabalo man ko ana imong kuan. Ako akuan lang yung kay ko. Murag tingali. Dili gyud siguro kita
salamat. Siguro, inana gid siguro nga dili gid Oh, kita bisan diba? pag pila ka tuig ta nagay Wala, bisan pag di man na masulti nga alam. pila ka Kay- bukatong anak kung dili gid pamilya, kita. pamilya naman Karon ta. ba, moabotay ang Pasko, dapat sa to magminahalay, maghihinatagay, magkahiusa, tibuok pamilya na ay unity ba? Unity. Walay walay gubot. Kamo, asa mo? Tinyo papa mo. Di, wala man may gusto nga kuan dapigan sa inyo. Wa ang gusto lang namo, mag-uli na mo Kaya papa. sa tantanan ba? Kay usa ta ba para Okay ang lingaw-lingaw, tanan. kaon-kaon ta mo spaghetti. Asa Ano? ikaw kauno ni mo gwa kay kwarta? Magahi kayo magyapon ta kay naman mi bubuhay, ako may makadawat. Oh, sa 20 mi kabog. Pa-sure ka nga ikaw ang makadawat ana. Wala na. Makadagan ninyo. Nagpa-reserve na ko daan nga karong kuan kay mao lagi akong tumong og tinguha para sa inyo ha. Oh, kuan man to no. Sa kuan 20 man mi kamimbro tag isa kalibo, nay 20 mil. Mo na so 20 mi kamimbro ana, na ako'y tag butang na mo tag 1,000 man so makadawat ta ana og 20 mil. Ang 5 mil ana atong ipamalingki karong Pasko. Ya ang 5 mil. Pwede ta mo gawas gud. Naglaglaag sa family. Nagsaram po na sa isa ka tuig. Ikaw pa. Nga. Against ko na mo Ang pa. pagkita pa. Lahat Nya pa. against o agree? Ay agree ko na pa. Oh, nya. Agree ko na pa kay tagay ko 100. Ay, wait, problema na. Ang 10 mil, akong yatag ni mo. Ikaw na'y bahala Oh, sa 10 mil. Dara man day na. Nya, ano sa man mo abot? Basta, karong Merkulis na. Oh, tara, maulis na ta kay murag nakaluto ko dito ba? Ay lagi sige away-away lagi. Tara, mga unsa nga nagluto ko dito ba? Tara, dara man day na. Nya, sige kag away-away tara, maulis ka.